Nakasinati sa bug pagbaha kagahapon ng mga lugar sa Barangay Astorga sa Santa Cruz, Davao del Sur tungod sa walay undang nga pag-ulana. Sa hulagway nga kuha sa usa ka netizen, makita nga pati ang mga nag-unang kadalanan giabot na sa tubig baha. Busa daghan sab ang mga motorista nga na-stranded kagahapon. Bisan mga kabalayan, naabot sab sa tubig baha tungod sa kusog nga pag-ulan kagahapon.